Ah, i-work gina siya nato. Dili gina mahimo sa relasyon nga ikaw pay nasipyat ikay mo pataas. Dili man na pwede nga love at first sight. Kanang wala ka move on. Welcome na sa Suyaon Ka TV. So, happy Valentine's Day dahil sa tanan guys guys. So, hopefully nga enjoy mo karong adlaw sa Hearts Day. So, karon ang atong i-review nga kanta guys since Valentine's Day man. So, mag-review tag mga love song. Of course, Bisaya gyapon siya guys ha. So, ato ang i-review karon nga kanta kay sa Pailom nga banda which is ang ilahang Bisan Pa. So, okay, let's start guys. Dili sayon ang ikalimtan ka, hangtod karon ako nagpaabot pa. So kinili siyang kantaha guys sa katuning mga love story nga kanang walay klarong closure o kanang gibuwagan, mao na siya. Kanang wala ka move on, mao ni siyang kantaha sa Pailom nga Bisan Pa. So padayon ta guys. Nga mahibalik pa ang kagahapon ta, bisan pa ug ako gigalitan mo na. Sus paita kita ng inanang sitwasyon na guys. Kana ganing relasyon gani guys nga kanang nabungkag ra guys ba din ang isa wala ka move on. So mao gini siya nga mao nay sakit kay sa relasyon guys. Kana ganing nahigugma ka sa tao nga dili karapat dapat sa imong gugma, di ba? Kabantay mo ana nga sitwasyon. Sakit kay na guys, sakit kay na siya. Bisan pa ug malain ka na karon, ikaw lang gihapon ang igubaon. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawagon. So kana man sad good sa relasyon guys. Og usara maka-feel og love sa inyong relasyon guys, dili gyapon na siya mo work. So sa kini nga stanza niya guys, bisag unsaon niya higugma sa iyang pares, although iyang pares naa sa ilaing higugma guys. So dili gyapon na mo work bisan pag unsaon nimo pagpaningkamot nga mahigugma siya nimo, nya siya mismo wala siya gusto nimo. So kana palang daan kahibaw na ka bisag unsaon pa nimo paningkamot ug di gyud mahimong kamo, di ba? Wa gabae. Nakita ko karon ang kahintang mo, lahi ra gyud sa ako pa ang kauban mo. Sa iyang giliran pagkamalipayon mo, ug ako anian naghandom nga balikon mo. Mao lagi na guys sa relasyon gani guys. Bisag unsa pa nimo paningkamot nga mo work ang inyong relationship nga ikaw ray nahigugma niya unya siya wa mahigugma nimo, dili gina mahitabong mo work na inyong relationship. Pareha ani ang lyrics guys. So pag give up niya ang iyang hinigugma na ay relasyon pong lain. So nakakita siya sa iyang hinigugma nga na relasyon lain nga ang kalipay sa tanaw siyang hinigugma before nga di niya pwede mahatag. Siyempre unsaon man nimo paghatag nga siya mismo wala man siya nahigugma nimo, lahi man gud nang gugma kaysa gusto, di ba? Ang gusto kitang tanan tao naatay gusto, pero maghisgot na kita gugma guys, ari na magikan.
dili na diri gina siya. Ug mahigugma ka kini mo hatag nimo alarm nga mao na siya. So ug ang imuhang gugma sa isa ka tawo gani dili sad maoy na feel niya para sa imuha, di gyud mo work ana bisan pag unsaon yung paningkamot, di ba? So mao na siya. Ang iyaha diri nakita niyang hinigugma niya nga naay laing higugma pero mas malipayon sa katong sila pang duha. So mao ni give up sila pero naghandom gihapon siya nga balikon siya, di ba? So paita gid ana guys, ug mahigugma ka sa di nimo kaparis ba. Sa wala sad ka feel sa imong gihatag nga gugma pud sa iyaha. Bisan ba ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon ang igubaon. Bisan ba ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Mao lagi guys, ana mo na guys sa relasyon mong good guys, mo work na siya og pareha mong duha nga gibati sa usag-usa, mo work din ang relationship ngayon ana. Pero isa ra gani ni batig gugma nya imuhang paris nagkagusto ra. Pero depende sa na guys, ug unsaon yung pag-work ba sa imong love niya ba, di ba? Kay trabahoon mo gina siya mo. Kanang dili mong guna diha dayon nga ma-feel nimo ang gugma guys. Dili na siya diha dayon. Dapat imo nang mura kag nag-eskwela ba? Di ba? Mura kag nag-eskwela. So pareha na to, lucky man ta. So once gani nga makakita tag babae nga para nato ganahan ta. So ato nang i-work kana atong gusto nga na feel niya guys. Ato nang i-work nga hantod mahimo na siyang gugma, di ba? E dili man na pwede nga love at first sight, wala mo gyud love at first sight. Dili na siya tawag nga love at first sight. Nakuan lang ka na like at first sight kanya, naganahan ka ba siyang barog-baron, siyang itsura, siyang pamarog, siyang panamit. So mao na siya. So para ang kanang like nimo imo na siyang i-work nga para mahigugma kaniya. So mao na imong buhaton. Pero wala gyud love at first sight, di ba? Lahi man gud na kay ang gugma genuine man na gud. Hangtod karon umilaw lang gihapon, nga mo abot ang panahon nga imong balikon. Mabitaw na ron guys, ug naagay mo relasyon nun guys. Mo na siya gitawag nga i-prepare ninyo ang inyong relasyon sa pinakabating mahitabo sa inyong relasyon. Kinahanglan mo na ipangandaman ninyo. Ayaw pangandami sa inyong relasyon ang katong malipayon ninyong panagkuyog, di ba? Ang inyong tagaag preparasyon ana ug mahitabo manggani nga moabot mo sa puntong naamoy kalisdanang mahitabo ma-feel umauna inyo ara ninyo makita ug unsa mo katait sa usag-usa, unsa mo kahugot sa usag-usa. No? Kinahanglan wala gyud usa ninyo nga mubuhi kay once ug mubuhi nang usa guys, wala gyud ang ayo inyong relasyon. So happy Valentine's Day sa tanan guys. Bisan ba bisan ba bisan ba ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon ang igubaon. Bisan ba ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawaton.
bisan pa. Bisan pa. So kana siya guys, mao na siyang kanta nga bisan pa sa banda nga Pailom. So before na sikat gyud na siya nga kanta guys. Ni-boost gyud na siya nga kanta pag launch na nga kanta nga bisan pa sa Pailom. So ato adiri guys, so hatag tag reaction since Valentine's Day man karon guys. So karon Happy Hearts Day. So ato adiri guys sa relasyon guys, dili walay complete walay perpektong relasyon. O tanang relasyon moagi ginagkalisod. So every time gani guys nga naay problema ang inyong relationship, kinahanglan inyo nang istoryahon. Di ba? Kay para makakuha mo saktong solusyon nga dili mo mabungkag, dili mabungkag inyong relasyon. Maura na siya. So once gani guys nga ang inyong gibati sa usag-usa, gugma na gani na siya guys. Gugma na gani inyong gibati sa usag-usa. Mauna nang time guys nga mo matured na inyong una-una, kamao na mo adjust. I-adjust ninyo inyong kaugalingon, dili ug kinsay nasipyat mao toy magpaubos. Dili gina mahimo sa relasyon nga ikaw pay nasipyat ikay mo pataas. Dili gina siya pwede kay wala gyud relasyon na nga mo work. So nga tuwa diri guys, since Hearts Day man ron, Valentine's Day. So bisag unsa panimo kagugma ang isa ka tawo guys, kinahanglan imo na siyang respetuhon. Respect gina siya nimo. Bisan pag unsay gibati niya nimo, nahigugma man na siya nimo maayo, kinahanglan imo nang irespeto ang imuhang partner. Mao na siya una. Ikaduha gani guys, dapat ang problema sa inyong relasyon dili ninyo ipaagi sa social media. So kung say personal problem sa inyong relasyon, personal na siya nga attention ang kinahanglan, dili na sa social attention. So naam uban nga relasyon ug mag-away gani dahil post sa Facebook nga mauni mga bad words na nanggawas nya ikaw imaniman nanggawas na tong mga baho sang partner, nanggawas na tong mga baho sa inyong relasyon, ikaw man naguli ra day mo. So ang inyong relasyon guys, buak na kayo para sa inyong mga kaila sa mga nakabasa sa imong mga post sa social media. So which is ayaw gina-allowed sa inyong relasyon. Ang social media guys, dili na siya pwede nga mo na sumbungan nimo sa imong problema. Dapat ug naa may problema sa inyong relasyon, kamong duha mo'y mag-istorya. Kay kamo ra man pong duha mo'y apektado sa inyong problema, dili man ang tawo nga naa sa social media, di ba? So maora na. So once gani nga naata sa relasyon gani guys, kinahanglan ato ng barugan one at a time. Dili kita pwede mag multiple relationship. Gawas atong pamilya, di ba? Lahi man po na atong gugma gihatag na to sa atong pamilya. So natay plano gani maghimog family, i-work gid na siya nato. Kinahanglan maghinukdanay gud mo sa bakos guys. I-prepare ninyo ang relasyon sa pinakalisod nga mahitabo. So maora na siya guys. So salamat. So welcome diay sa Suyo ang TV. Unya Happy Valentine's Day guys. Salamat. Unya subscribe lang pud mo sa tong channel.